Nagduda na ta, sincero bagid sila sa investigasyon. Tinud-on bagid nila ning investigasyon na. Kay daghan kay tag na kitaan nga ang ayan gyud tang imbestigahon, murag wa na imbestigaha. Agresibo kay ang investigasyon sa nangagi nga mga buwan, pero karong bago murag naluya na. For example, ingon sila bakakon si Saldico. Katong iyang mga video, bakakon ko no si Saldico, dili ang ayatuhan. Usa sa gisulti ni Saldico, na giingon nga bakak, napamatud-an nga tinuod. Katong sulti ni Saldico, labing una niyang video, nga ingon siya dunay usa ka gatos ka bilyon ka pesos nga insertion si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa 2025 budget. Si Senador Ping Lacson mismo, ang chairperson sa Senate Blue Ribbon Committee, ingon confirm na dunay 100 billion peso budget insertion sa BICAM sa 2025. BICAM mo nag-insert og 100 billion pesos. Nga supposedly, wala na-insert des BICAM. Kaigo naman ka mag-reconcile sa bersyon sa House o sa Senado, pero nalutsan og usa ka gatos ka bilyon ka pesos na insertion sa BICAM para sa budget karon tuiga 2025. Ang kadudahan na lang, kang Marcos ba nga insertion o kadto bang mga opisyal sa Malacañang nga gipasangilan. Kay humanin ni tumaw ang bersyon ni Saldico, ni tingog si Roberto Bernardo, ni sulti siya pinagi ni Senate President pro tempore Ping Lacson nga ang tinuod way labos Marcos ana. Anang maniobra ana mao silang Undersecretary Adrian Bersamin, ang Presidential Legislative Liaison Officer, o si Undersecretary Olaybar, taga Kandihay, Bohol, sa Departamento sa Edukasyon. Sila ng ilan-ilan nilang Roberto Bernardo o apil na si Budget Secretary, kanhi Budget Secretary Amina Pangandaman. So ningon sila bakakon si Saldico, pero ang expose ni Saldico na resulta sa resignasyon ni Executive Secretary Lucas Bersamin, kay iyaman yung pag-umangkon si Adrian Bersamin, na resulta sa resignasyon ni kanhi Budget Secretary Amina Pangandaman. Kay gilambigit siya ni Undersecretary Olaybar. Doon na kuno sila espesyal nga relasyon. O ni-apil ko si Pangandaman o palusot ining maong mga transaksyon. So, eksplosibo kaayo nga niabot na sa Malacañang ang iskandalo. Nya nagikan ni Saldico ang pasangil. Ginasunan ni Ping Lacson nga tinuod ang pasangil ni Saldico. Sayop lang Saldico, iyang gipasangilan na presidente, pero dili diay, giilad na diay ang taga DPWH. Lain na mga tao ang nagpayusot, nagpalusot, pero mga taga Malacañang, si Bersamin, og si Olaybar, og si Pangandaman. Kung siya gibuhat ni Senador Ping Lacson, iya bang i-imbestigar? Wow! Kung siya gibuhat sa Independent Commission for Infrastructure, ila bang ipatawag si Bersamin, si Pangandaman, si Bersamin o si Olaybar? Na ikaw 5, nasakop sa gabinete nga ni-resign, si Jojo Cadiz, ang gipasilang bagman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., kanhi Undersecretary sa Department of Justice. Gipatawag ba sila sa ICI? Wow! So, doon na kais daganan ang mga gilambigit. In fact, di resulta sa mga resignasyon sa 5 ka mga sakop sa gabinete, yet way ganahan mang-imbestigar. Ipatawag ba sa Ombudsman? Silang kanhi Executive Secretary Lucas Bersamin, kanhi Budget Secretary Amina Pangandaman, kanhi PLLO Head Adrian Bersamin, kanhi DepEd Undersecretary Olaybar, o kanhi Justice Undersecretary Jojo Cadiz. Murag way lami. Murag gusto lang pakalimdan nato nga na-apil ang taga Malacañang sa usa ka gatos ka bilyon ka pesos nga budget insertion atul sa BICAM para sa budget sa 2025. So, kini bang inconsistency, kung matawag ni nato nga inconsistency, kini bang mura siya og glitch, mura siya og di masabot. Na kung interesado ang administrasyon nga mangimbestigar, finally, ang iskandalo niabot sa Malacañang. In fact, ilang gipa-resign ang 5 ka mga sakop sa gabinete. Why investigasyon nga gihimo? Ang ako yung gihibungan si Senador Ping Lacson. Kabantay mo ni Ping Lacson. Ganahan kay siya, balik ko siya pagka-chairperson sa Senate Blue Ribbon Committee, ilingig kay mga investigasyon, pero pagtingog ni Saldico, parang wala siya ganahin.
Iyang gihulagway nga bakako na Saldico niya, di na siya ma-cross-examine, dili man na under oath ang iyang mga istorya. So, wag siya believe ni Saldico. Iyat, wala siya investigasyon nga gilusan. Una niyang rason kay giuna pagtuki ang budget. Granted, importante man ang budget, nag-apas man silang deadline. Ikaduha niyang rason, giimbestigar pa sa Manila City Regional Trial Court kung falsifikado ba to ang affidavit ni Sergeant Orly Gutesa. Kanto ni ingon nga gisugo sila sa Saldico paghakot og kwarta parang Martin Romualdez. Nahuman ang investigasyon sa Manila RTC, nakaplagan nga falsifikado ang affidavit, gipatawag mabalik ni Lacson si Gutesa, wa na. Nitabang mas Lacson pagpangita, hain na Ros Gutesa, kaya gitanggong naman kuno, wa na. Pero siyang nawadag interest ni Gutesa. Yat, iyang gipa-investigar. Gipalsify ba ang affidavit ni Gutesa? Nahuman na ang budget. Napasar na sa Senado ang Senate version. In fact, nahuman na ang BICAM. Yan si Lacson, way appeal sa BICAM. So, mahimor ginoto siya mag-hearing. Human na ang budget session. Human na ang budget process. Di patawag ba siya o hearing? Wa! Ang sulti niya, amo na lang gipaabot na ilaing tell-all. Like tell-all nga affidavit. Amo na among gipaabot para mo patawag siya laing hearing sa Senate Ribbon Committee. Antod ko, siya mag-update na itong dabay tell-all na affidavit. Nag-expect ko na sila o bagong development na ako na bagong development sa kaso, na bagong testigo nga mo tumaw. Wa nag-iimbestigasyon ang Senate Blue Ribbon Committee. Sukad ni tingog si Saldico. I don't know. Naunsa man si Senador Ping Lacson. Bilib pa kong Ping Lacson hatod karon pero nagduda na ko. Ganong, wa naman siya gana sa investigasyon. Pero may unta bagway development. May unta bag tinuod yun nga wagi lihok ang mga na ay 5 ka mga opisyal sa Malacañang gilabigit sa iskandalo nga nuwa man niya patawag, nga nuwa man niya imbestigaha. Hopefully, kining di man ni isulti, pero kining kamatayon ni kanhi DPWH Secretary Catalina Cabral mao niya makapapugwat ni Ping Lacson gikan sa paghinanok. Noy, buhi pa man diin ning kasuha, kadaghan pa man diin mga dramatic developments na matay na hinuon si Cabral. Tingali, hinaot pa unta. Liwas Pasko, na may investigasyon mapahigayon atol sa holidays. Holiday naman ugma. So bayad pa sa ato pagpaabot na sa bagong tuig. So liwas na ni sa bagong tuig. Kung doon na may investigasyon nga mahimo ang Senate Blue Ribbon Committee. Just in case, makumbinser si Ping Lacson nga banhawon ang investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee, usugyot mi, ngayang unahon pagpasabot, nga nung wa man niya kuhaa ang mga dokumento ni Catalina Cabral. Kay sa wa pa ni mahisguti sa Catalina Cabral, wa pa takaila ini Catalina Cabral, ang labing una naghisgot siya nga si Ping Lacson. Ingon si Ping Lacson, si Catalina Cabral nanawag sa staff ni Senate President Tito Soto sa siya pa'y Senate Minority Leader. O sa wa pa gani sila maka-assumer. Pag human yun sa eleksyon sa Mayo 12, wa pa sila ka-assumer sila mga pwesto, nanawag in anticipation tiyali nga si Tito Soto mahimong Senate President. Nangutana kung sa mga project nga ipa-insert para i-appeal niya sa iyang isumiter nga budget sa Department of Public Works and Highways ngadto sa Malacañang aron mahimong kabahin sa National Expenditure Program o NEP. So, ang unang naghisgot sa nga ni Catalina Cabral mao si Ping Lacson. Sa iyang pagkangilngig nga investigador, wa siya kahuna-huna ngano mangayo man ni si Catalina Cabral og lista sa i-insert nga mga project. Dako juning role. Ato na isumod, ato na isupina ang iyang mga dokumento. Siya tayo manglista sa mga proponents. Sayon kay maka 1+1 si Ping Lacson kay ngilngig ba siyang investigador. Kitang tanan wa pa ta kasabot sa mga pakitabo siya mo labing una nakadiskubre sa papel ni Catalina Cabral sa iskandalo. Yet wa niya ipatawag si Catalina Cabral. O diyang iyang ipatawag finally, wa niya pangayui sa mga dokumento. Hay man to imong lista. Tuga-tuga mga ganyan panglista sa mga proponents sa mga gipang-insert sa budget. Garo na matay na noon.